Kamu udah pa naman namin eh. Asaro marulo na si mga bat jo. Di hamu hula-hula na si mga bat. Roma wawang, Roma winang. Gabi ang gabi. Apa kamu? Rebutan. Hey! Ora! Jangan. Berbagi emosi. Oh, no jangan baju. Biping na siya. Jangan lari. Oh, joget na sila to ya. Terus kita begini.